everyone! Good morning, good afternoon, good evening. So, magluto na po ko. Kusinera's life. Magluto kada adlaw. So, niadto ko merkado guys, nakapalit ko og nukos. Dagpo kay nukos oh. Barato ra kay kilo diri guys, ang 120 ra ning kilo. Ipalit ko 2 kilo kay ako ning adobohon. Dayon ako ning sagulan og talong. Ganahan man sila og naay mga sagol-sagol guys nga lutoon na ako nga mga inani, inunon butangan gani nako og talong pod para kuan kakaon sila og gulay kay kung lunlon gulay ra gyud guys dili kay sila mukaon kay sa ila is gulay gyud pud ila ang sudan no. So manay naabot diri dili sila mukaon og lunlon gulay. So na kinahanglan na sa karne. Then sa kalendarya guys, kinahanglan pod nga ang ato ang luto kanang mga menu bitaw kada adlaw. Dili siya pwede nga ibalik-balik nimo kay mapulan sad sila. Mas kibali masumulan ba. So mo nang ako mag-change jud ko menu kada adlaw. Mangita jud ko paagi nga kanang makaluto og lain nga mga ulam ng mga sudan nga dili gito sila sumulan. Then magsigip kag karne sumol. So kinahanglan na kay isda, na kay kuan, karne gamay, na kay karne manok, ana ra siya guys. So that's all for today's video. Salamat.